guys, good morning and welcome back to my channel, Nina Girls Mix Videos. And ito guys, oh, doon na may kinilaw. Ay, kalamig sa kinilaw. Kinilaw na bulanon. Uy, asin na pang lagi na. Pang pa? Haluin mo rin mo. Ito si Inday Geraldine. Hi! Hindi na hi, Inday. At ito guys, yan guys, oh, saging. Kariso ng kinilaw og saging guys para sa ilang merienda karong buntag. O sige na, laka na malong, di na lang sa kumuuban. Brad, di na lang sa kumuuban ka. Kaya na lang ko sa sudan. Madubo sa ko. Ay, kuwan ka na alanganin. Nandiyan na lang. Magpaniuto ko madungan ito kay. Ay guys, lunch time na. Diyan na sila, oh. Hi! Si Indonesia. Dito mga kauban. Maniod to na sila guys. Asa bila mo guys. Tamas na hurot mo doon. Pasensya na mo sudan kayo. Maura na sa klase. Aginsong kinilaw to para bawa ni Sulta. Ang kuan. O di amre gibutan na. Dali, isiguha lang mo lang. Muna sila guys. Nagab na mga gwapo. Mga gwapo. Tanaw mo dari di ah. Pero makuha mo si YouTube. Taga kuani guys. Gentleman from Pampang, Pamas Tandihay Bohol. O katuoban taga Mahayag. Mahayag, dali na lang. Okay guys, pause muna. Happy eating ha. Kaan lang mo doy, kay dugangan. Ala. Okay guys, tunga na. Okay guys. Hi, mari dito. Tunga na lang. Yan, binawasan na. Nasaan na yung iba? Yan, nagkakati sila. Ipari sa dito. Kamay ito ah. Ang bata. Oh, yung mga Ano tasa. kamot? Matasa yung buwan. O karon guys, di ano mi diri nagsakay o ano sa ganingan dali ang sakyanan. Sidecar. Ay guys, alam mo driver si Agaw, ano dito di ay. Agaw, ay na guys, oh. Dito ko nito. Alam mo sa puri. Mengarah siguro na sila. Alili. Sila guys. Parang ini talaga. Kembali. Dia dato. Dato to. Balik to na dato dato. Dato to. Sa mga kamalik. Kinis mo basta kay serum talaga. Dato dato. Yo kan bato pasap. Ito kayo. Ito ka. Magsumo ka dito. Bukan ko kayo ng blood tong ko. Sino ni? Dala ka daw. Guys, oh.
Tingnan na. Ito ka, gabulbog sila. Yellow-yellow na ang mga bunga sa hangay. Ito sila guys, oh. Pag nang giabis, kaduhang natin nila guys. Pitra sa bunga guys at ilang dito sa akin. Ang ganda ng sakit. Ito nila pag abis ko ang ilang sakit guys. So, sakit pa sa akin. Karang nga dyan kainit, Dani, no? Huwag kasilungan, ang nga din tag na padzab, Dani. Ha? Grabe inita, di ka dyan maangay, Dani, kung high blood na. Apoy hangin, no? Grabe. Guys, oh, intaw, nangapuha ng ilang mga naong. Lumikas kayo na. Murag, nangaligo sa kuan, di ka naligo dagat. Oh my God. Bitaw. Ang edad ang tubig. Grabe guys. Pwede na tayo. Bye.
Ani sila guys. Nag-snack sila guys, oh. Naon sila silang merinda. Bakit ano ilang mga forma guys? Tanaw sa mo dari, ingon ko mo, hi. Kaya ako mong pakita ari, kita ra ba mo kuan sa YouTube. Hi, pud mulong nga sa mga kadungo. Inalaghay ba? Uy. Inabahay. Yana po. Ay, juga jago ba? Hi, mo tanan ka. Ay, ang nindot ko tanaw na ako ba pakita on sa mga. Ano talaga siguro ko internet. Uy. Diba? Hi, pud mo. Pagdangan mo galing mambe. Ato bang ari, ang sa inaghay. Ayun. Wala guys, Oo sila guys, mapakita. Kagwapo nila buyag. Buyag. Kuya Ras, nagbat din mo. Kasi halar pusil. Ahang sulihan tong usa ka kauban dari nila guys. Kay siya ang taon dari padapling. Be? Di ka jaga hay ba? Wala may abisan. Halo. Nagibit, nagibon. Kita rin berusa. Shout out sa Tagaban. Halo, kita na koko. Ani guys, Along Hill. Dari nagpa-relax yung sa jaga arang kainit. Ha. May samot na ka-insect buyag. Okay. So, balik na po ko aring uban. Buyag, lami ko ng biko guys. Guys, okay kayo. Nagmerinda silang biko. Palisan o kuan, tinabawang bangos. Ube na lang. Bet, ang tanaw niya pa ba ilang biko? Wala mga nadagan. Oh, di apa ilang biko. Okay guys. Salami sa biko, gipares nila sa kape. Dali, tarong na ka dia. Okay. Shout out kuno guys. Gilang kay Pon. Mamanagding ani, magtanam na punta pohon. Malay ginawa pohon. Magkita-kita gyapon ani. Magtanam na pud. Kaya nga pilon na yung mga ladies na rin. Na yung mga dalaga. Na yung mga dalagingging ari. Guys, oh, asa silang i-appeal. Hello. Hi, Saday. Kay, ako mo patanawon dani unsa sa kuan basig nanay. Rizda? Ikaw mention lang, shout out. Ay, day, Arlene. Arlene Messina. Kuan mo lang sila na. Di, ame dari. Di, sila. Daing taon, naglingkod. Kasi ang aning. Day. Klaro nga kuan ani. Oh, tanawa. Labi sa gana na gamera, no? Nakasilong yapon ka. Asos. Hindi siguro sa kuan. Oh, na may party doon ang tuna na kuan. Tumatadala din ang balik yun. Ano ba? Agari, asa to dapit injo?
Makaingan ka to kung taga kuan mo rin. Oo. Magbay, humay na. Ah, Magba na ako ng gani. Puro. sukuro. Puro ba? Ah, nung kuro? Kisay nga anda simba na. Dayan, anak ng naisin eh. Sindati, dire ko magpamagmagpag. Buhon-buhon, magkuala na siguro. Asa may mga diba? Sa dere dapat sa kuha? Bakit? Ako kayo na umuway. Dito. Taga din ganito yung ba na? May ba yung sikaw? Mga di ay misina. Dali na lang ka kapida yung biko. Kanira. Hindi ko malagi ka kagawin ang yung biko. Balik nami guys. Ulit nami. Tapos guys, ang sister. Ay nakakaon na. Meron pa ito. Uy, ciao! Ulit na na ilagi ba dali? Agad to? Ay, lagi na to? I wanna hear you sing it, mama, don't stress your mind.